Yes, yes, yes. Good morning, good morning. This is Joel Boholano. For today's video guys, mag-prepare taog tanom taog pitsay. Kaya ako'y lisuari pitsay gahatag ni Maminda. Ayan guys. Oh. So ato ni siyang itanom. Ano ko karon maghimo ko og butanganan an mga pitsay. Liso man nga pitsay. Ayan guys. Oh. Pitsay nga liso. Diba? Ako ni siyang itanom bro. Kaya may na lang magluto-luto taog sabaw at least natay kwaon, di ba? So mga panagud kabuok mga 5 ka sudlanan ako siyang tamnan na ni. So guys, pag-prepare nita guys. Okay? Yan guys, nakuha na tag sudlanan guys. So natay sudlanan din kuan. Uba naman yung uban guys. May light sudlanan. So kari na lang siguro no bagay sudlanan kanira good karon so mangha ta og yuta patag yuta guys diri ta mangha og yuta guys. Okay, puno na to ni siya. Si Juan parcel ba? Musa ni pagdungog di ay? Namatay Juan. Parcel Juan. Wa man gud boy. Wala. Wala si kagba maway namatay parcel to. So magkuha kog dagami guys. May dagami. Excuse me ma'am. Basta kog dagami gamay. Ano ba imong ibubod? Pizza. Excuse me ma'am. Excuse me. Dili na ako mangita og lain. Mahal kayo ta ka. Halin na. Dili po siya ma'am. Oh. My love, ikaw na gyud ang last para nako. Dili na ako mangita og lain. Mahal kayo ta ka. Wow, bata pa lagi. My love, ikaw na gyud ang last para nako. Please lang. Mami mo ka gulay. Mga gulay Mahal kayo tagis. ta ka. Nananam gani ko pizza no. Napa ko gulay. Tao. Nata ko iya. Ikaw di ka palit baylo ta sayote. So mananom gani ko diri butang liso. Hi guys, na ay mga bulaklak na. Palit ka. So asan man ako ni siya ibutang guys. Mga diri na raman. Asa man ako ni ibutang ha? Ito real talk. Sa relasyon, Isa ko nagtiguang na ka. Sanay sa edad. mahalaga mahal ninyo isa't isa. Pero mahal Like, mo. share, and follow. Salamat. Wa. Kari lain ni. Lain ni. Sari bagay istorya. Wow, ano mag-video ko? Isa't isa. Ang dami mag-video ko. Mali na ko dani. Aw ka nang nimingan na dyan sa pandit. Lain na. Istorya ng Facebook. Maminaw na sa diha. Masira siya na ko ibutang guys. Isang kilo unta. Ari. Diba? Mau bani ko kaya na di mama. Di na. Wa ko og kuan. Sibuyas, Bombay.
Sibuyas Bombay. Di mo pa itong sibuyas Bombay guys. Kaya na mamilamas guys. Tag 5 ra ni siya guys. Oh. Pila nay? Pila na? Nay, 5. Naapoy. City. May mga City ha. Barato ra na. Naman pumiloy guys. Oh. Tapos may ahos. Yes na. Jeez. Para ma'am. Salamat. So guys ko magtanong na tagtiwas og kuan kaning yan tawag ani na ay pitsay. Okay guys, magtanong na taog kuan na ay pitsay. May pitsay ari guys. Oh, so kuan man ni siya, mga liso naman nila siya color. Oh, anawa ba ayan guys. Oh, kita niyo guys. Oh, so dire na to na siya ibutang guys. Ito na siya ibutang ra guys. Oh, wow. Kuwara tanig, kuwan ka buok. Ito na siyang itosok. Oh, di ba? Oh. Ana na siya pagtanom, guys. Wala puta. Nyeri. Oh. Ito na siyang kuan. Nubo rago na to na siya ikuan, guys. Ba? Din. Diri po dato na siyang nirianan. Dako man na siya. Dako. Sagargud ka buok, kabuk liso. Diri po turok na ni siya guys. Isa. Mora na siya, so mangita pa taog katamnyan lain. Okay guys, so ato na siyang hipusod kaya dyan naman na ito gitanom ari, so natay sobra guys. Oh. Sobra na pitsay. Mangita na po taning asa na ito siya ibutang. Sok-sok lang na ito. Ay diri na ko siya ibutang sa rose ari guys. Oh. Ba? So nakoy diri tanom guys. O kanang sayuti kanang atsal. Oh. Kani siya nga sili kanang espada ba, sili espada ni siya guys. Diba? Ako ni siyang gitanom gahapon pa na ako ni siya tanom dyan pagkagabi kay nagulan mapusog mo itong nabuhi siya din karipod pod. Oh. Diba guys, wala na putol, giputol day man na siya. Oh. Dati morning kuan na sulanan tong ampalaya mo ni akong gitamnan ng ampalaya kani nga sako kani. So nung nawala naman ang ampalaya, so atong gipuli sili espada na tong sili haba ba mo ni siya kung sayuti guys. Oh, nako sayuti gitanom nikat nabuhi na siya, sayuti na siya ba, hindi rin nga sayuti nalata man. Oh, pero nabuhi ang yang ugat. O yang kuan. Matay na ni siya guys. Nalata man. So kanina raman. Oh, nabuhi na siya no. Mukatay na ni siya. Na kung kuan limon ni siya guys. Kikaon mo siya ulod. Ni sa lingsing ram ni siya limon na siya siya guys, limon. Kuy tanom na sayote, nikatay naman ni siya mo ni siya guys. Mo ni siya kani katay naman ni siya kani mo ni sayote. Katay na siya no ba. Mo ni siya ang sayote. Kasi nababaw. Mo ni siya tanong mapukog utro ari kay nagturok man. So mo na siya guys. Nami sambag ari nga kuan bonsai. Sambag na bonsai. Nawa
naibunga siya guys, tanawa. Pero guys, oh, yung bunga kuha nakabuk, gamay ra siya punuan. Oo. Na siya bunga, na siya bunga guys, oh. Kita ninyo na muna yung bunga. Pero na siya, nanis kaang. Kaang ni sudlanan. Ang gamay kay punuan. Bonsai makuno-kuno kintahay ni bonsai. Muna siya bunga. Tura ang bunga, oh. Ba? Napa, oh, cute kayo. Sa kabuok gamay. Ba? Ito siya guys. Diri na ako magtanom dayo sa kabuok. Pitsay. Diri na ako magtanom. Tanong po diha unya. Nya na. So, tiwas taog kuan guys, magtanom og pitsay. So, tanom taog para gabok sa duha na ba, tanom taog kuan duha ka buok. So nara guys, oh liso ni siya, diri nato na siya ibutang. Diri nato siya ibutang sa mga kaang-kaang ra ni siya, kay parang dali ra siya mudako. Diri magbutang buta diri guys. Diri punuan sa rose. Punuan sa rose, magtanom ta. Tanom tag sa kabuok. Sa ragod kabuok. Sa kabuok. Duhaon na raman nato. Diba? So, asa pa nato na kinapa man, o so asa nato ibutang ang uban na magkabutang nan guys. Ibutang nga, so sunod na lang po ni siguro. Pasunod na lang ni siya kung magmotorok yun ni siya, so sunod na lang. Naman na may bakanti guys, gamay mag-space diri kay namang guni kani naning waiting shed ari munang wala na space, di ba? Wala ni kabutangan na mong space among lugar o ara ra gamaya, di ba? Wala ni kabutangan. Kung maguba na ni siya puhon, gubon man ni, so dako nag space, daghan ay matamnan, mga gulay, mga buwak, gubon naman ni kawa na guba naman. Giulod mo siguro ni. Giulod. Mga buwak na guys. Di na makadiha hoy. Ha? Magpiso guys, oh. Cute tayo. Laagan na. Laagan. Mana mong tindahan guys, oh. Gamay ragsod no. Nya na isda ri baligya. Tay mo ni isda gikao na ma'am. Naluto na. Ay si naikon na laya na. Ba guys. Oh, so maramong mga buwak no. Awa. Ay yellow. Ay banda ri guys, oh. Awa. Diba? So, banda ng buwak ng makuan. Orchids. Sili na may bunga ang sili. Awa. Saan na lang kabuok. Abumbi auros wa naman kay tinguan man. Ganahan naman na silang init. Siya guys. Diba? Oo. Nindot kay Tsagbulak no. Oh. Diba? Nara oh. Nice ni siya buwak no. Diba? Oh. Diba? Siya guys.
So ayan guys, sumanata og tanom sa atong mga pitsay guys dito sa mga kaang. So ay update na lang nato siya puhon-puhon guys kung turok ba siya o dili kay ngano kaunon man gud siya og mananap guys like lumigas, mga wati. So hulat-hulat lang ta og ano siya motorok. Ay motorok na siya, mudako-dako na siya guys. So ato siyang ibalhin og laing sudlanan para mudako siya nga motambok para makakaon ta og pitsay kung magsabaw-sabaw ta, diba? Gamit makayo siya no. Di ta magtanam, di ta mag kung dili ta magtanom guys, so mapalit tas tindahan at merkado, so mahal na. So namatay mga liso-liso nga unsa pa diha, so pwede man nato siya matanom. So mo to siya guys nga magulat-hulat tapon kung ano siya sa motobo. Then mao to siya nga gamay magud siya ispis diri sa amo ang atubangan guys kay napuno man siya og mga buhak, may katamnan kay napoy waiting shade nga naa diri. So kung hindi kayo ko katanom og mga gulay, so ano lang sa mga kangkaang lang sako nga butangan og yuta. So mora to siya matong mabutangan kay di man ta ka tudo og tanom sa mga yuta na kay wala may kabutangan kay napoy mga manok. So kusog na sila mga og mga iyana, mga daw nila nakaunon. So mo to siya guys nga update lang ta mo puhon kung muturok na siya, di ba? So mora to siya guys. Then thank you po guys sa iyong panonood sa aking channel. This is Joel Boholano. Then thank you guys sa iyong mga suporta guys. Mora to siya guys. Thank you for watching guys. Bye bye.